Ang kalibutan nagasukod sa kalampusan, pinaagi sa atong gitipigan. Apan ang Dios nagasukod sa gugma, pinaagi sa atong ikahatag. Mga igsuon, mao kini ang mensahe sa mga pagbasa nato karong adlaw. Daghan kaayo ang mga tao karon nga naglisod sa kinabuhi. Ug tungod niini, natural lamang nga gusto nato nga magtigom, maghupot o nga kapaniguro alang sa atong kaugalingon ug alang sa atong pamilya. Apan sa Ebanghelyo, gipakita ni Jesus ang laing sukdanan sa kinabuhi. Samtang nagtan-aw siya sa mga tao dito sa templo nga naghalad, no daghang dato nga naghatag og dagkong kantidad. Dayon may abot ang usa ka kabus nga byuda ug naghulog og duha lamang ka sinsilyo. No sa pananaw tingali sa mga tao, gamay ra kaayo ang iyang gihatag. Apan sa pananaw ni Jesus, siya maoy labing dako nga nahalad. Nganuman, tungod kay ang uban mihatag gikan sa ilang kadagaya, apan ang balo naghatag gikan sa iyang kakabus. Ang uban naghatag sa ilang sobra, apan ang balo o ang byuda naghatag sa tanan nga iyang gisaligan. Ug mao kini ang tinuod nga gugma. Ang Dios dili mo tan-aw kung unsa kadako sa atong gihatag. Mutan-aw siya kung unsa kadako ang gugma ug pagsalig nga anaa sa atong paghatag. Ug mao sab kini ang gipakita ni San Pablo sa atong unang pagbasa. Sa pagtapos siyang kinabuhi, miingon siya nga nakigbisog ako sa maayong pakigbisog, nahuman ko ang pagdagan ug nabantayan nako ang akong pagtuo. Wala siya nang hambog sa iyang mga achievements, sa iyang mga nahimo. Ug ang iyang kalipay mao nga iyang gitugyan ang iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ug sama sa byuda nga atong nadungog sa Ebanghelyo nga mihatag sa tanan niyang kabtangan, si San Pablo usab mihatag sa tibuok niyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ug mausab kini atong makita sa atong mahal nga Birhen Maria. Wala siya daghang bahandi nga maihalad sa Ginoo. Apan iyang gitugyan ang iyang tibuok nga kaugalingon diha siyang pagtubag, ania ako ulipon sa Ginoo. Wala niya masayri ang tanan tingali nga nahitabo sa iyang kinabuhi, ilabi na sa mga umaabot. Apan misalig siya sa Dios, mitugyan sa iyang kinabuhi ngadto kaniya. So mga igsuon, tingali dili kita makahatag og dagkong kantidad ngadto sa Ginoo. Tingali ordinaryo lamang ang atong kinabuhi. Apan ang Dios dili mo tan-aw sa kadaghan sa atong nahatag. Apan mo tan-aw siya sa gugma nga anaa diha sa atong paghatag. Matag sakripisyo alang sa pamilya, matag matinud-ano natong pagtrabaho, matag pag-ampo, matag pagpasaylo, ug matag buhat sa gugma nga walay nagtan-aw, bililhon kaayo at tubangan sa Dios. Ug kining tanan, bisan unsa kagamay, iyang nakita. Busa karong adlaw ni atong Santos nga misa karon, atong pangutan-on ug pamalandungan, unsa man ang duha ka sinsilyo nga mahimo nakong ikahalad sa Ginoo. Tingali akong panahon, tingali ang pagpasaylo, tingali ang pag-alagad, tingali pagsalig, pagayod diha sa Dios bisan sa kalisdanan. Kay sa katapusan, dili mangutana ang Dios kung unsa kadaghan ang atong natigom, apan mangutana siya kung unsa kadako ang atong paghigugma o kung unsa ka matinud-anon ang atong paghatag sa atong kaugalingon. Mga igsuon, atong hinumduman nga ang kalibutan nagasukod sa kalampusan, pinaagi sa atong gitipigan. Apan ang Dios nagasukod sa gugma, pinaagi sa atong ikahatag. Amen.